Duha ka patayng lawas sa mga lalaki nga brutal nga gipangpatay ang nakit-an daplin sa sapa sa Cotabato City. Si Darius Relatado alang sa dugang detalye. Gigapos ang mga kamot og tiil og gitaptapan usab og packaging tape ang naong og baba sa mga biktima. Diyang nakit-an kini human gituang gilabay kilid sa sapa sa Purok Lagundungan, Barangay Kalangan 2, Cotabato City. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan sa Cotabato, nailan ang mga biktima nga sila si Khalil Mastura, 18 anyos, nga taga Salimbaw, Sultan Kudarat, Maguindanao, ug Ismael Silungan, nga taga Sultan Mastura, Maguindanao. As per galing po sa crime lab po, ang nakita po doon sa mga bangkay po sir is nakatali po yung buong mukha niya, pati mata niya, tapos yung sa liig po nakatali din po sila, tapos yung kamay din po nakatali po, pero wala pong parang walang nakita na kuan sir, tama ng bala. Sumala sa iya ni Mastura nga hapon niadtong Pebrero 4, pabalik-balik sa ilang balay ang biktima uban si Silungan. Nadautan kuno sila sa ilang motor, hinungdan nga nagbaktas ang duha padulong silang adtuan. Apan kalit kuno adunay sakyanan nga mihunong ug gidagit ang duha. Pagka Pebrero 5, nakita na lamang ang patayng lawas sa mga biktima. Pagkalakad nila doon, may dumaan na views na sasakyan na gray. Parang semi-white, gano'n. Then, doon, dinukot sila. Bira-bira gano'n. Tapos lumaban din naman sila. Kaso nasipa, tapos nasuntok. Kasi may diferensya kasi yung pamangkin ko. Meron siya, dito sa may, na kailangan pang, Ngayon, operahan siya, pero hindi na ma-operahan. Wala namang ginawa yung pamangkin ko sa kanila. Pero bakit parang ginawa nilang aso? Hustisya ang singgit karon sa kabanay sa duha, samtang padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa maong kaso. Ako, si Darius Relatado, para sa One Mindanao.